Sa mga puneraryas dakbayan Subo nga dili mo serbisyo sa pagpahiluna sa mga minatay tungod kay wala o kuwang ang ikabayad sa tagtungod siguradong mag-atubang girog silot. Kinihuman na palabang sa konseho ang City Ordinance. Mahitungod nini. Sayro nato ang detalye nining report. Hulyo sa niaging tuig na feature sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang kahimtang sa minatay nga wa tungaha sa punerarya sa adlaw sa Ilubong. Nahitabo kini sa barangay Inayawan sa Dakbayan Subo diin matud pa adunay balanse o kuwang ang bayad sa tagtungod. Hinungdan nga ang sakyanan na lang sa barangay ang gisakyan aron mapahiluna ang minatay ngadto sa lubnganan. Kinahinungdan nga niluso og ordinansahon kaniadto ang chairman sa Committee on Laws nga si Consel Regalon. Tumong nini nga mapabilin ang respeto o kasagrado sa lawas sa tao. Ang naasoing City Ordinance hingpit ng napalabang sa konseho karon lang si Maraha. Hinoon gikinahanglan pa nga permahan kini sa mayor apan masaligon ang konsyal nga dili kini evito sanglit alang man kini sa kaayuhan sa taga Dakbayan sa Subo. Ang indignity o ignominy sa namatay naman na siya mauna nga atog yung nahunaonan magpanday ning ordinansa ha. Karon sa syudad sa Sugbo, gisilutan na gyud kung dili nimo tiwason ang imong funeral service tungod sa rason nga way ikabayad na kuwangan. Nasayran nga daan ang nakabalo. Ang mga operator sa punerarya dihang gipatawag sila alang sa konsultasyon isip kabahin sa proseso. Ang katong maklapas sa balaod, mag-atubang og silot. Ang pag-suspenso sa ilang business permit og katulo na nila himuon, balik-balik na ang pag-revoke sa ilang business permit. Kauban si Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.